Mayong mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. As of 2 p.m. posibleng makasinati gihapon og kusog nga pag-ulan, kusog nga hangin ug storm surge bisan sa mga lugar nga dili landfall point ug bisan gawas sa forecast confidence cone. Kinahanglang mosaligon sa gitakdang wind signals ug sa section sa other hazards affecting land areas alang sa dugang detalye. Posibleng mausab ang agi sa bagyo sulod sa confidence cone. Human mo igo sa tuna sa Guimaras gipaabot nga molabang ang bagyo sa Western Visayas ug Northern Palawan sa dili pa kini mugawas sa West Philippine Sea buntag sa Miyerkules, November 5. Gilauman nga mugawas kini sa Philippine Area of Responsibility inig ugma sa gabi o sayo sa kabuntagon sa Huwebes, November 6. Muhinay gamay ang bagyo samtang nagalihok sa coastal water sa Western Visayas tungod sa epekto sa terrain interaction. Apan magpabilin kining typhoon category samtang mulabay sa nasod ug gipaabot nga mokusog pag-usab pag-abot sa West Philippine Sea. Gipanawagan ang publiko ug mga disaster risk reduction and management offices nga magpatuman sa tanan nga kinahanglanong lakang aron maprotektahan ang kinabuhi ug kabtangan. Ang mga mulupyo sa mga lugar nga giila nga highly or very highly susceptible sa maong mga hazard kipasidadaan nga mosunod sa preemptive evacuation ug uban pang direktiba sa lokal nga mga opisyales. Alang sa localized heavy rainfall warnings, thunderstorm or rainfall advisories ug ubang seryosong impormasyon sa panahon, bantayan ang mga advisory ug bulletin sa inyong Pag-asa Regional Services Division. Kinsa na mga tong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tang tanan.